May hapon mga kabaro, no? Patayo sa mga kabaro, no? Among tanawan niyo kung sanay. Akong tanawon kung unsa na sitwasyon diri mga kabaro, no? Oops! Uy! Yeah, may hapon niya. Pero balde, dongge. Ha? Balde. Balde? Ang run. Oh. Tayo mo ya? Diri, lumasan. Balde? Sa mga taas-taas. Ya, baro no. Part 3 nis itong vlog mga kabaro. Kanya karon. Ito tagbaldi. Yay. Pulsa. Yan mga kabaro. Sorry, sorry. Mas, sulit sa part ko man, pa-aircon sa main. Part 3 mga kabaro, no, sa renovation, ng ilis lang kumakuha. Kini ya? Okay, pwede. Suti yung kamay ya? Okay lang. Kita? Sa ito mga kabaro, no? Sweet mo kayo sila eh. Uy! Muna niya parang makabaro, no? Ang part 3 na ito makabaro, no? Uy! Ligon tayo kayo di ay! Nga... Magawas ako kaya palit ko o paano makabaro, no? Pa! Muna yung part 3 sa ito ang renovation na rin sa bus. Para renovate akong ugangan makabaro, no? Sa nakatanawa na yung part 3 na yung makabaro, no? Ang part 1 nasa description box mga kabaro, no? Og itag. Uy. Oops. Uy, haop na ya. Ya, may hapon niya. Hey! Tagpaan mga kabaro, no? Kay ting merinda na po mga kabaro. Kung saan siya? Bisa, sir. Ha? Ini? Bisa, sir. Just isa tequila. 5. Pagkatagay ko balik. Balik. Singge.
25. 25 pieces, kamo. Balik, 75. 25. Sir, kasi mo sir, cheese or meat? Cheese! Cheese Rizal. Cheese, sir. Patayan daw para lang part 3 ni sa renovation ng araw. Nana sa cheese, no? Yes, sir. Thank you, ah. Nagatogo ang baro. Muna yung part 3 na late. Ayan. Daming itulog. Ay kuya. Napon. Hoy! Hoy! Ito na. Luy. Cheese. Oops. Cheese Rizal. Init pa kayo. Churros niya ba? Tama rin ako. Ayun na, ay, balabi ko. Sana, na. Basi, kumpan, kung kita suot. Para daw soft drinks mga kumaro, no? Sugo kong papa, soft drinks. Litro. Oops. Vlog na yan. Oy, hello. Litro magwaro. Ay! Ay! Yo! Nay! Bayaran akong tubig, Nay. Nakalitro ako? Sana. Wala. Sana. Hello, vlog. Hi. Ah? Dili, Sinsilyo. Musta man, Nay? Vlog niya lang. Nag-vlog siya. Hi, Nay. Ayos kong vlog. Hello, vlog. Ah, natulog yun, Nay. Unya lang, butilya, Nay. Oh, unya na. Kita tagkok mga kabaro, ano? Ata kita tagkok. Litro. Oops. Sarado.
Ayo. Amoy royal litro. Litro na ah. Pili ta ka pangayo. Tagpila ka na? 38. Pwede di pustihan lang ang basyo? Oh, 50. City. Kulag 5. 5. Ay, kasalamat bugnaw kayo. Thank you ha. Claro. Cheese diesel plus royal. Ay! Ay! Cheese diesel. Oh, royal. Oh! Nagpalit na ko ma. Oh, dali. Cheese diesel. Oh, royal. Oops. Ha, grabe kainit man sa cheese diesel oy. Dako na kay viewers na. Million na siguro viewers. Wala pa yaw, nagsugod nun taya. Ah, grabe gilig ko ang gila niya. Kuyawa gini kuya. Ay, bisa Kaya tulindoy ba? Lagi na Saudi na. Iyo, Uy, kayo may kontrata. Uy, pamatay lang uy. Ay mo? Buwan. Tamak-tamak din mo mga basibog mo. Di na. Ha? Di na ni. Nakita ang ginani mo. Likon kayo, kaya tulindoy pabiyaan nung. Sabi na. Yan lang ni Kwan. Ha? Dito man yan. Oh, siminto na. Ayun na lang. Sabi nyo eh. Pinturahan na. Pinturahan na ito na pag ito. Pwede na siguro ako na lang. Kanang Pintura na. ako na ba? Harapan? Bitaw ka kon. Anong? Ikaw na siya, flexible na siya. Oh, ha? Flexible lang kan. Para wala tulo. Flexible niya to, isa niya. Oo, Oh. katong Kwan. Kwanan o. Itong skin coat. Skin coat. Ah, wala. Wala may skin code boss. Ha? Wala mayo. Yan, ayaw. Flexible kay kan. Gahit bukagi. Ito, dala na ako. Ako na. Iya. Yan, ako na. Iya. Ay ay. Ay ay, ang patutin ron. Wala na bilin. Tapasan na naman na yung boss yung isang ko. Bugas, putang yan. Pangga na, kapalanga. Pangga ng bossing. Dito Kwan. Da. Ayan ang kaputin ka ng Ila Henry ka ng usa. Ay, Litson. Anong gadi rin? Ay, dali. Bago. Dali ah. Anong gana bila na? Ah, limpo. Limpo. Yay! Ay ay, pastila. Eh, bigahe. Yeah. Kagahe. Uwa. Dong, sabog dong. Sige, sige. Oh, pwede nyo dali oh, para... Mo na kaon mo. Pakutin mo na limpo. Bawal na. May rabag maka. Hindi, ang nangyari dito, kaya may shot. Agay! Shato na. Shato na. Nag-uuna na oh. Red horse, awa na. Kini, bisa panigma. Doon kuha ni. Ba't hindi nag-uuna ni taas eh? Isa. Baro. Nasubaybaya na to baro. Doon sa pagbungkag. Karon butangan mga baro, paligon. Mo ni ang partridge pagpaligon sa Part Siling. 4 kaya ang red ang part 4 ano, wala red horse pa dong. Ano yan?
Pero problema kay isa lagi ka baso lagi ako makaya na yung mga. Di jud ko kakaya na kuan. Kaya ini tuloy ka kaya mag diba? Ha? Diba? Kanaya ba? Di ko ka mapilitan ya ba? Oo, mo yung practice. Kaya na no, lisod kina ba? Pa tawagan na ya, plastering. Mga hakbong man. Oh, pilit yun ba? Wala siya pitik. Pitik pero wala mga pitik-pitik katirada baro ako yun ano kay pamitikay. Oh. Wow, mali ba no skulahin? Pero skills yun. Wala Pwede so dali. Diskarte lang. Skarte. Eh, tinapayo. Tay tinapay. Yeah, tinapay yan. Pagtira na tinapay. Mintas init pa niyo. Kaya dong, pa. Dong. Ay, yo. Wala. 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 Kami alis pa, no? Kaya yung init ka? Magapon na ni ba? Pa, pa. Init na ba? Init pa. Yeah. Yo, pan ba? Bago. May gagawin ako bago. Amo na itirahan. Ya, ya, kuya sao? Ha? Terus. Silagis na boss, kaya mana? Babat mata ni ini dia. Sao mo diri? Mana kita mo? Pa. Ah. Naya. Eso baso. Rindal. Pa, Yusi pa, Yusi. Hah. Ini bisik lah. Ya boss, ikut dulu masuk. Ikaw yan, yun, isang bangko, yun lang, isang bangko. Ba, dili ba ka ba? Pa. Ah, gitu. Bili ko na. Ini yung bubaw mo. Asal mo si? Dulu tadi, dulu. Ha? Dulu. Dulu baso. Oh, may merinda na sila. Kung iprita na ma. Ito baso. Nakakuha ko sinsiyo, dagdag ko. Ah, siya mo ay. We'll be with you. Asa mo si Kuya Lindoy? Ini mas, jadi yuk. Ya. Pa. Init to ba? Lami yung pan kay init pa. Saan yung sigarilyo konsumo? Ah, Maite. Sila pong buhok ng Maite ron. Sini dia bos. Ha? Sini. Grabe no. Marlboro City yapon. Nah, dosis dulu. Grabe sigarilyo no. Ah, jadi dia apa mga konggol?
Bisa pa lagi mabuntag tag 50 lagi. Kaya mapaiwa ginatulog ba? Ha? Wag juga natulog. Nakatulog ko gumayon na. Bakit ba? Apa? Mahulog sa kwan bangko. Ganyan nakapakutokog siya. Yung plaster ko nito. Di na walang tulog ko. Ubunan po ko. Asa na kita ba dia? Ayaw dia, abog kita, abog pa na. Tingnan rin kung gusto niyo mo color pintura pa. Terus lawan na lang. Yan na rin po no. Na may sprayer cool ba? Pinay ang compressor dito lang. Para sa saro to si Gato Lindoy. Koy, pugay gamay akong matso nga tingnan ro. Kaya na. Ha? Yan, resulta sa last tulog. Ligo na kita asa na bahagi butangan juga no. Si Parang yan. ligo na. Dugol ulit. Ligo na kayo eh. Oo. Baro. Ligo na. Unsa ka na siya ba? 2.4? 2.4? 2.5? Okay, bago dito. Ah, 2. Ah, ito started. 2.5 man siguro na. 2.4. Baga? Ay, 4 day. 4 na. 2.4 day. 2.4. Pikes na ni 2.4 no? Pang kuan? Pang ilalom? Oo. Ito na yung second floor ka, yan na yan no? 2.4. Nandiyan kayo sa kong budget. Bingi ka po. Bus yun. Forever. Buhos? Pero kung nga kanang mga ustro niya ba, nga kanang kana na bitaw mga bakal ay yung ipaana, yan ang murag. Sindik. Oh, okay ba na siya? Dako na gasto. Ah? Dako na gasto niya. Flooring niya. Pagkihana. Ang iya lang nga. Kuhan. Kanang magdali. Ah, paspas-pasa no. Hopefully gusto ni Kuya Charlon. Kanang ihaba ka ng parkinganan sa ubos, burag niya na kayo. yun. What? Eh, paano rin ba? Nung usa naman ka, lakaw mo nung, paano init pa oh? Paupal? Eh, paano ba? Gumba ko, gumba. Kung saan sinugba, papatutin? Ating baboy no. Ha? 5 kilo tubaran. Ah! Grabe naghana god. Birthday, padugo sa motor. Sus, ang motor ang ipaduguan? Oh. Patay. Silingan yun ya. Mana ni? Oh. Wala na. Isa minta. Dito na takot sa nila. Ha? Dito na. Oh. Ay, burbot ba? Kisami na lang rin, kisami. Kisami. Ah, ay, nahulog. Wak. Wala na kaditi. Nahulog, hindi na siya. Ayaw ka dikira. Ay, bonus na. Ayaw mo na. Buwa. Buwa. Ayaw si Chichiya.
Ban, lipinan ban. Tuslo. Ah? Tuslo. Sana sa? Pan, tusto pan, tusto sige na boss. Tuslo. Sometimes ban. Imagine. Washing. Papila ka lublak gasto ni mo ani pa? Bigla ka pala, may naanit. Balay ba na ani? Pero dili pa hingani siguro. Ano yun? Yesterday ko na kan. Kaya Sa lublak, pila ka ni? 3,000 siguro, no? Kaya pa no? Balay naanit. Hingani, hingani kuya ano? 3,000 ka lublak daan? Sini? 3,000 ka lublak? Sayo eh, sobrang. Kaya no? 3? Karon gini. Milyon kastan mga kaya na kuan. Yeah, good. Mga Diyos kung kuan. Diha gyud kay materialis ron perting mahal lah. Ano libur? On kasi. Asa ya? Asa pa? Kurata na ko eh. Para asa na siya gamito niya? Ya, sa kuan. Ah, ganang ko ano? Kuan. Silingan! Oy, silingan! Kumusta man ato ang laag hapon sa kantukan? Agi ka po yung silingan, oy. Ha? Buwan si- ka, wala. Ano ka kapoy diya? Nag-live, manday kay. Wala, oy. Pagdali ba, para... Oh, pagdagan nagsilingan ay pohon. Oh. Sa ganun po niya. Pan tayo? Ha? Pan? Uy, siya ya bus. Ay, oh, pilihan ta kagwapuhon. Kay bawal man diri mga babae sa silong. Oh, puro. Puro laki. Parang nakasilingan ba? Saya. Sa entrada. Nasaan? Abang ko to, nagpunta ko doon. Ha? Hindi ako kanon. Royal. Ang duwat eh. Yay! Ini ko na boy. Ha? Ah, yun. Ay, tanduay. Ibad na tanduay. Pwede ka ni Guyog sila. Pantukan siya pa. Ha? Pantukan? Ganun. Ano mo sila? Boy, paano? Sugod. Tayo. Mana? Saging. Oh. Tugag, minsan saging. Sige kayo ko dito ko ba? Ha? Sige kayo ko dito ko. Sige ulan dito. Yan. Ay, baro no, ang part 4 prepared nila ang pangkisami mga baro no. Kung makita niyo no. Ay, no. Part 3 day, part 3. Dali kita. Oh, wow. Kaya mga baro, balik lang mga baro no.